Tawag to ko sa pala sa door. Ah. Dili na kasi. Jadi kayo mo greet di ay. Ay, Happy Father's Day po. Okay, thank you. Ano may mo? Sinta ni Papa. Nasa ko card. Ha? May card? Asa na? Natagdayon kay para ganan sa pambangon. Nga si ate. Asa man mong card? Wait, Eh, mo nganong ate, pilon man nimo. Nakakita na ka ate. Wala. Imo man ka ha. Kang ka kuya. Wala siya. Imo dayon kay first ka. Na di ay card. Happy Father's Day. Let's go to dagat, Papa. Let's go to dagat. Wow. Ang gidecorate mo ni ang earth. Ano ya? Ano ya? Mo ko yung love for earth na. Kani kay red na. Ano Kani ya? kay mo favorite color. Kani kay black pink. Blackpink. Carmel Sky Bancale, Grade 3 Just, June 17, 23. To Papa Riner, Happy Father's Day. Hello, Papa. Thank you for being a good father. Good father, Deko? Oh. And making Ay, take taking. taking the taking care of us. I wish you have good health and be healthy. Please have a diet. I love you. Your daughter Carmen. Na wala na. Also, man, congratulations on finding this. Yes. Ikaw lang Asa ka na? Asa ka na? Thank you. Ikaw nagita. Kiss me. Hindi ka na. Ka-sweet mo dag message. Ay, Sis na heart. Sunod. Open, open. Napay diet diet. Ate. Open, open, open. Napay diet diet. Please. Kailangan kag diet, Papa. Oh no. Diet na gagawa ni. Pa. Oh, from ate. Ma'am Ate May May. Uy, ali diri ate. I'm proud to be. What's that name, ate? A orchid? Orchid. Dear Papa. Wapo ka. Huh? Eh, mga oy. Ah, di mauna eh. Happy Father's Day pa. Thank you for everything. For always being there for us and supporting us. Thank you for also helping us on our homework when we don't understand. And lastly, thank you for always being there for us in times of need. Thank you for being the best father. And we love you. Love, Chinnery. Ah, thank you, ate. Eh. Proud to be Y. Yeah, very good ni Thank you ate. sa ate, be. Nasa ka kuya. Ha? Ka kuya. Thank you, ate. Happy Father's Day pa. Dapat ko kay ba kung ano Ayaw kong utas kay. Ha? Eh, kuya? Oh, wala pa man si kuya. Very nice, Tama, guys, Ate kuya. May Sige pa. May. May, good job. Very nice. Kang ate Sky, askay sad be, askay. Tawag ka po. Uy. Ha? For sure, daddy na wala kwarta sa papa. Oo, wala na ni siya. Oo, dito ang ginagawa kong predictor din. Nagkaroon sa boss. That's my treat. Ate ko dapat ka pa. Kuning basahon, wara ba ko'y ikaupat nga mata oy, maglisod kog tanawan ni, pasensya na mo ha kung magkaus mali-mali ko. Carmel Sky Bancale. Napa Joy grade 3 just Ah, yeah. niya to Papa Renier. Happy Father's Day. Hello Papa. Thank you for being good father and taking care to us. I wish, oh, for us, out of us. I wish you have good health, Papa, good health, and be healthy. Please have a diet. I love you. Klaro ana ha. Klaro jud kay na. Your daughter, Carmel Sky. Kang Sky, ah, kang ate. Ang kang Sky, grabe, daghang heart. Nan, Decoration siya muna. Daghan kay heart si Sky, na blue, green, red. Color mo na sa rainbow. Ah, color day sa rainbow. Ang kang ska, ang kang ate, oh, unique sa kay kang ate, lahi-lahi jud sila. I'm proud to be your orchid. Your orchid mani. Kang ate, dear Papa, Happy Father's Day. Thank you for everything, for always being there for us and supporting us. Thank you for also helping us in our homework when we don't understand. And lastly, thank you for always being there for us in times of need. Thank you for being the best father and we love you. Love, Generate. Nice kayong agi ni ate. Kasi may kasulti na sa imong two girls. Pressure na ka sa diet. Gipa-diet ko ni Carmel. Nga naman, Sky. Imbis 1.5 rice, one rice na lang. Nga naman, Sky. Nga nang ipa-diet na nimo si Papa. Tambok na siya maayo. Hindi na lang siya, balik na siya sa double chin. Ay, Ni, mga third nibalik chin. yung tummy, no? Yes. Yang beloved tummy. Thank you, Carmel, for being a good daughter. Onya, please have a diet. Ganda. Nya. Always ka top sa klase. Continue studying. Whether matap or di, importante nag-study. Kasi mama, Unsa man? good mo siya sa history teacher. Good history teacher. Muna Good nagaget. history. Ano kaingon ka good history? Sige kag istorya sa history. History sa life at sky. Si Kuya ko na po, kawa ko na si Kuya. Excited for. Ayaw, uy, patugan na siya, kapoy na siya. Ikaw ba, si Kuya? Ano naman? Excited si Kuya, si Papa sa iyang only son. Unsa i surprise. Sky no? Your only son is gonna have a surprise. Sige, tanato atong only son eh. Pa, What is- kailangan na kanila. Lagi. Ah, si Kuya sa. Ay, dapat. Di, oh. Kuya, that's. Happy Father's Day pa. Ay, thank you, Kuya. Unya sa. So surprising Ay, kang kuya. Wala pa niya ipakita. Oh, lagi nga. Ay, Ikaw na kate? Pabitin. Si Maria Clara. The rule of Maria Clara. Ay, good Dara, the only son. Ay, dili.